Ang halitosis o dili maayo nga gininhawa usa ka kanunay nga kahimtang diin ang pasyente nagpagawas og dili maayo nga baho gikan sa iyang baba. Unsa kaha ang hinungdan? Ang mga baho nga gininhawa mahimong hinungdan sa mga problema sa baba, sa sulod sa baba o extraoral. Ang mga hinungdan sa oral gigikanan mao ang labing kanunay ug mahimong kabos nga oral hygiene uban sa sangputanan, panagtigom sa mga salin sa pagkaon, dental caries, gingivitis, periodontitis o mas panagsara, tumor. Ang extraoral nga mga hinungdan sa halitosis dili kayo kanunay ug naglakip sa mga sakit sa tiyan o mga sakit sama sa gastric reflux, peptic ulcer o hiatus hernia, bakterya nga natipon sa respiratory tract, mga tambal sama sa paracetamol, wala matambalan nga diabetes, pagkapakya sa atay o pagkapakya sa kidney. Tungod sa mas kanunay nga oral nga mga hinungdan, ginirekomenda nga pagtatar ang imong oral hygiene sa pag-amping aron sulayan nga mawala ang baho nga gininhawa. Sa among website www.med4.care makit-an nimo ang daghang uban pang sulod ug mga panabot. Umari ug bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.